Maghiusa kita. Pagsimba. Pagdai nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paulines o GMA Regional TV. Bulahang adlaw nga Domingo maigsuon ko ni Kristo. Usa sa gikalingawan karon sa atong maigsuon nining panahon sa pandemya mao ang mga plantitos o plantitas. Usa kini sa gitawag nato og stress reliever kay naghatag man kini sa tag-iya og kalipay samtang iya kining giatiman nga puno sa paghigugma. Tingali nalipay sa bang atong Mother Earth kay bisan sa ginagmay nga paagi daghan na ang nagpakabana sa pag-atiman bisan sa mga tanom lamang. Hinaot unta nga samtang atong gitakop ang pagsaulog sa season of creation ubos sa tema Jubilee for the Earth. Magpadayon kita sa atong pagtagad o pag-alima sa kinaiyahan. Apan labaw pa niini ang pag-alima o paghigugma sa Dios sa iyang parasan nga iyang gitanom o kanunayng giamuma. Ang parasan sa Dios mao kita, ang iyang pinili nga katawhan, ang simbahan ni Kristo nga iyang pinangga o higugma pag-ayo. Gitugyan ka nato sa Dios ang tahas sa pag-atiman ug pagpalambo niini. Makahatag ba kita sa saktong ani sa hustong panahon? Ato kini pamalandungan samtang atong ihala dining Santos nga Eucharistia ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan o ba niining musunod nga mga petisyon. Nagkatigom kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, diha na kita sa ikakauhaag pito o 27 nga Domingo sa ordinaryong panahon. Padayon kitang mag-ampo nga unta kining krisis dala nining virus nga ato karong giatubang mahunong na unta tungod og gikan sa grasya sa Dios. Ato sabi ampo kadto mga labing naapektuhan, labi na kadto mga masakiton nga dili makagahum pag adto karon sa tagsa-tagsa ka mga simbahan. Mga igsuon, maghinulusul kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Amen.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa hangin. Magampu kita, uamahan ang imong gugma kanamo, nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha, pasayluan ang among mga kalapasan, o gampingi kami diya sa imong kalinaw, o dada kaming anhasadalan sa kaluwasan, kiniya mong ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhiog hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Tuguti nga awitan ko ang akong higala, ug awit sa gugma, bahin sa iyang parasan. Ang akong higala may parasan kaniadto, didto sa tabunok kaayo nga bungtod. Gibugwal niya kini, ug gihawanan sa mga bato, ug gitamnan niya labing maayong paras. Ug gitukurag turi, nga bantayanan diha sa taliwala niini. Ug gibutangan pagayod niya kinig pigsanan sa ubas, ug nagpaabot siya nga mamunga kinig tamis nga ubas. Apan aslom hinuon ang bunga niini. Busa miingon siya, o mulupyo sa Jerusalem, ug katawhan sa Huda, hukmi ako ninyo ug ang akong parasan.
unsa pamandiay ang angay kong buhaton sa akong parasan nga wala panako mahimo. Nagpaabot ako nga mamunga kinig tamis, apan aslom hinuon ang bunga niini. Karon sultihan ko kamo kun unsay buhaton ko sa akong parasan. Kuhaon ko ang kural niini og himuong sibsibanan. Lumpagon ko ang mga paril niini og patamak-tamakan sa mga mananap. Pasagdan ko na lang kini, dili pa pulungan ang mga sanga ni habukan ang punuan niini og manubo niini ang kadyapa og sampinit. Ug manduan ko ang panganod nga dili na kini paulanan. Ang parasan sa Ginoo nga labing gamhanan mao ang Israel. Ug ang katawhan ang Huda mao ang iyang pinanggang tanom. Nangita siyag hustisya apan ang nakaplagan niya mao ang pinatyanay. Nangita siyag katarong, apan ang nakaplagan niya, hilak ug kaguol. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Ikan sa Ehipto, gilalin mo ang usa ka bagon. Giabog mo ang kanasuran, ug gitanom mo kini. Mikatay ang iyang kadahunan, hangtod sa dagat. Ang iyang mga subol, miabot hangtod sa suba. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Nganong imong gitumba ang iyang mga paril? Aron ang tanan mangagi, mangutlo sa iyang bunga. Giyatak-yatakan siya sa baybong ilahas, gikan sa lasang. Ugikaon siya sa mga mananap sa kaumahan. O Ginoo sa kagahuman, balika pag-usab ang pagsudong gikan sa langit. Bantay kining parasan, ug panalipdi ang gitanom sa imong tuong kamo. Unya dili na kami mapahilayo kanimo, tagay kami bagong kinabuhi. Ug nagsangpit kami sa imong ngalan, o Ginoo sa kagahuman, pabalika kami
kunang imong nawong mudan nagkanamu, unya wala na kami kahadlukan. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, ayaw kamu kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo, manalipod sa inyong kasing-kasing huna-huna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Sa katapusan, mga igsuon, puna ang inyong huna-huna sa mga butang nga maayo ug angayng daigon, sa mga butang nga matuod, hamili, matarong, putli, matahom ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog ug nakita kanako, ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw maguban kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Maana sa kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga labawng pari ug sa mga punuan sa lungsod. Pamati kamu og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og ikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas ug nagtukod siyag bantayan. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa ting pamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saup aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saup ang mga ulipon, gibunalan nila ang usa ug ang usa ilang gipatay, ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pakadaghan kaysa unang gipadala. Ug maugihapon ang gibuhat sa mga saup kanila. Sa katapusan, gipadala niya ang iyang anak. Miingon siya, sa walay duha-duha, tahuron gayod nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saup ang anak, nag-ingnanay sila, ania ang anak sa tag-iya, tana, patyon ta siya, ug maato na ang parasan. Busa siya ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawas sa parasan ug gipatay. Karon, inigabot sa tag-iya unsa may iyang buhaton sa mga saup, nangutana si Jesus. Sila mitubag, sa walay duha-duha, patyo niya kadtong mga taong dautan ug pasaupan niya ang parasan
ug laing mga tawo nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, wala ba kamu makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalik ko ay sa mga magtutukod kay way kapuslanan na himong hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini. Ug midugang si Jesus, busa sultihan ko kamu nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag ug maayong mga bunga. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maing buntag kaninyong tanan, labi na kamong mga naguban kanamo o kanatuning santos nga misa, labi na kamong mga dunay gipamati sa lawas. Hinunoa kining misa, gihatod gayod diha kaninyo sa inyong mismong tagsa-tagsa ka mga lawak, aron kamo makaambit sa grasya nga atong madawat nining ika-27 nga Domingo sa ordinaryong panahon. Hinaot paunta nga dunay kalipay gihapon sa inyong kinabuhi, bisan pa man ning atong bati kayong kasinatian karon. Tinuod mga igsuon, atog yung tinguha sa kinabuhi, isip mga tao ang tinud-anay nga kalipay. Wa man gyud siguro nato dinhi nagtinguha nga maguol, di ba? Isip tao, tinguha ginato nga malipay. Mauna nga naaga nimo abot nga tao, ubisan unsang panghitabo, makaingon gyud dayon ta, kabati sa dimo eh, karong timing sa dimo eh, kakiljoy sa dimong dako eh. Diba, mga batanon pa, KJ ka ika. Muna, nga karong mga panahon na, daghan kayong muingon, hasula aning COVID-19, kada kong killjoy ani, adto unta kus akong silingan, mamisita, manglibak, uunsa pa. Apat tungod nining virus, nahipos tang tanan, kakiljoy aning virusa. Sa Tagalog, muingon sa nang uban, pre, wala namang basagan ng trip. Diba? Wala gi, kay ganahan gyud tang malipay, ug nagay maghasul-hasul, nagay mo disturbo sa atong kalipay, tinguha nga malipay, killjoy kaning tawhana. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon naghisgot kabahin nining mga pinayalan sa parasan sa Dios. The stewards of the vineyard. Giingon nga gipiyalan sila. Apan nay gipadala ang agalon nga unta mo nay mo harvest sa kita o kuha sa maong uma o parasan. Apan sa dihang ilang nakita gipatay. Hangtod nga miabotong anak gayud sa agalon o tag-iya, ila gyud nga gipatay. Unsay sulti nila? Ania ang anak sa tag-iya, tana, patyon ta siya, ug maato na ang parasan. Di ba susama man sa itong expression nga kung gisulti ka ganiha, nga killjoy, ginahantang malipay, panaalay mo kalit ug abot, madisturbo ta, patyon ta siya, may pagwa na ni siya. Mga igsuon, mausan siguran, di ba? Labi na sa mga barkada, maglingaw-lingaw, labi na tagay-tagay baka ha, o nga, naagay mong kalit, nagbarog nga, Brad, sayop niya itong gibuhat, kung sa'y tubag sa barkada, so na'y paglipay ito, ay, killjoy ba ni mo? Naagay maghisgot o mga labinas mga, namong mga kabataan una, mingon nga, huy, churchy kay kang dako, churchy. Maglingaw ta, sabak ko, ay, sigisgot anang Biblia. Mga igsuon, isip mga Kristiyano, isip mga Katoliko, gipahinumduman kita una sa tanan. Adunay gitawag og apostolic exhortation si Pope Emeritus Benedict XVI nga gitawag og Verbum Domini or the Word of God. Naghisgot kini unsa man ang kinaiya sa pulong sa Ginoo. What is the essence of the Word of God? Sa una yung bahin gihisgutan gid dito,
nga ang pulong sa Ginoo, the Word of God has become flesh. Unsa may pasabot ni ana mga igsuon? Nagsubay ka na sa panghitabo sa tong pagtuo nga gikan sa pulong, gikan sa mga propeta, gikan sa panaad, gikan sa mga patriarka. Ni saad ang atong Ginoo nga mupadala siya sa iyang anak. Wa kita niya pakyasa. Ang pulong nahimong tao, ang Ginoo nagpakatao. Masato pa, more than anything else, the Word of God should give us hope, should give us joy. Sa ikaduhang pagbasa, sulat ni San Pablo ngadto sa Filipos, miingon dito, ayaw kabalaka, pangayua ang unsay gusto nimo. Isn't it consoling for all of us, brothers and sisters, labi na kadtong mga nahiagom karon sa bati nining sitwasyon nato? Kita, daghan nato karon nga napiktuhan, nawag tangag trabaho, na-retrench. Samot na kadtong mga nagsakit, samot na kadtong mga nangamatyan. Muingon sila, do na pa ba'y paglaong? Do na pa ba'y kinabuhi? Madot pa nila, is there life after Facebook? Apan, ang atong pagtuo, naghatag ka na itong kadasig, naghatag ka na itong paglaom, nga ang pulong sa Dios, it's never kill joy. It gives us hope. It gives us the reason again to rise because the Word of God, it's giving us pure joy. Ug matud pa, gihapon ni Pope Francis o Pope Benedict, mga igsuon, ingon siya, how is it to be a Christian? Unsa may kahulugan kuno isip mga Katoliko, isip mga Kristiyano? Matod pa ni Pope Benedict, to be a Christian is never a lofty choice or a lofty idea. To be a Christian, to be a Catholic, is an encounter with a person who gives meaning to our life, who gives us new direction. Kanindot pamalandungan mga igsuon, isip mga Kristiyano, isip mga Katoliko, pakighimamat sa tao na maghatag ka na itong kahulugan, taliwa ning mga nahitabo karon sa kalibutan. I think, ipahinumduman kita once again, the Word of God, Jesus Christ, the God made flesh, gives us hope, gives us joy. It will never kill our joy. Instead, it gives us eternal joy. Kalipay nga dili lumalabay, apan kalipay nga mulahutay. Busa, sa pagpadayo ni natuning santos nga misa, balik ta, unsa man ang pagkakristiyano, unsa man ang pagkakatoliko, pulong sa Dios nga maghatag ka nato grason nga mulaom ug pakighimamat sa tao nga maghatag nato direksyon ug kahulugan sa kinabuhi. Ugato karong mag-uhon ang atong pagtuo. Dias pag-ingon, nagatuo kami sa usa ka Dios nga amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan nga wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tunog kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit ug sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nag-anto siya,
namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya, aron mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo, ug maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan, ug sa Anak. Dungan sa Amahan, ug sa Anak. Gisimba siya, ug himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi, sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katauhan. Mag-ampo kita sa Amahan nga nagpili ka nato isip iyang pinalanggang katauhan. Busa sa matag pangamuyo, muingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tibuok simbahan, ilabi na sa mga nangulo ni ini, nga magbamugahon unta sila, diha sa mahigugmaong pag-alagad sa parasan sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, lungga ang mga pag-ampo. Alang sa nagdumala sa atong panggamhanan, nga unta makaamgo sila sa ilang pagkatinugyanan lamang sa gahum nga ilang gihuptan. O gamiton unta nila kini, alang sa pag-alagad sa mga kabus o hinikawan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga agalong yutaan o tag-iya sa mga umahan, nga magmakiangayon unta sila sa ilang mga saop o tinugyanan subay sa hustisya o kaangayan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Venerable Teopilo Kamumut, mga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ampo. Alang sa atong mga igsuong mitaliwana, nga unta mahiuban sila sa mga ani nga hipuson ngadto sa kamalig sa gingharian sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pangaliyo po kita karon sa makagagahom nga Amahan nga unta masumpo na ang pagkuyanap sa COVID-19. Orasyo Empirata. O Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga huna-huna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangon. Tabangi usab ang mga kawanis sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyo po sab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kaiusa sa Espiritu Santo,
Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampu mo kami. San Rafael Arcangel, iampu mo kami. San Roque, iampu mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampu mo kami. San Pedro Calungsod, iampu mo kami. Mahigugmaong Amahan, sa kanunay himua kaming matinud-anon ug mabungahon nga tinugyanan sa imong gingharian, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Igsuon, magampo kita aron ako ug ang inyong mga sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagay paghimaya sa amahan, kalas sa usa ta pagkaran sa tibuok ng santos sa simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamon Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtanon nga pagalagad, magpadangat unta ka namo sa kahingpitan sa imong pagluwas ka namo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amunang ibayaw mato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Alay ko nga taro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi siyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi siyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ugliha siyang pagkabanhaw, gibuksa niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi siyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ugbusa ang mga anghel sa kalangitan, nagadayeg si mong himaya, ug nagduyog sa tanan mong mga santos,
diha silang walay hunong nga awit sa pagdaig. Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isang yaw ang misteryo sa pagtuho. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginuwang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Santo Papa, Jose among Arsobispo, midefil iyang kaabag nga obispo, ug ang tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na sila nga nangamatay tungod ining COVID-19, ug nangamatay tungod usab sa mga bayolenteng paagi, ug sila sakop sa among pamilya. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan.
labi na kadtong mga masakiton karon nga naguban iduyog ding santos nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubut-on latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon natong pangayoon sa tulangitong amahan, nga unta, makakaplag kitag paglaom ug makasinatig kalipay nga walay kinutuban. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo nga among manunubos. Jesucristo, dagingon ka si mga apostoles. Ang kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ayaw Ginoo tanaawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa kalinaw, ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa tong Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-igsuunay. Panagdait man kaninyo. Peace be with you. Mga igsuon, mao kini si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, siya ang pulong nga nahatagan ug katumanan, pulong nga nahimong tawo alang kanatong tanan. Maghatag ka natong paglaom ug kalipay. Pusabulahan kita nga gidapit sa iyang panihapon. Lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man tika madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan, ang Eukaristiya nga among gipanag-ambitan, magpununta ka namo sa imong kinabuhi, ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamungan ha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Duna kitay linain nga pag-ampo alang sa mga masakiton kaninyong tanan nga dunay gipamati sa lawas nga dili makagahom pag-adto sa simbahan. Magampo kita, uban ka namo sa pagampo alang kaninyo. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya or mahimong santos. Ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak nga buhig hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang mga madre sa Daughters of St. Paul mapasalamaton sa tanan nganing tabang aron atong mahatod diha sa inyong tagsa-tag sa kapanimalay pinaagi sa telebisyon o YouTube ang Santos nga Eucharistia. Ang Ginoo nga tubdanan sa tanang grasya mobalo sa inyong pagkamanggihatagon. Salamat sab sa Sons of Mary Choir, sa atong mga lectors o technical crew. Ug labaw sa tanan daghang salamat sa atong Mass Presider, si Reverend Father Jonathan Rubin sa Archdiocese sa Sugbo. Ug sa makausap pa, alang ni atong gustong mutabang sa atong apostolado sa paghatod sa Santos nga Eucharistia, ilabi na alang sa mga masakiton. Palihog ipadala lang ang inyong donasyon sa Daughters of St. Paul. Mahimo sab inyong idiposito sa Security Bank ubo sa account name The Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Sa dipa sa katapusang panalangin, agisgot man tagaganihang mangita kita grason aron malipay, aron dunay paglaom. Siguro kining umaabot nga tuig 2021, bisan pa man sa suliran nga ito karong giatubang, padayang giyapon na itong pagpangandam, paghinam-hinam, alang sa pagtimaan sa ika-500 nga kasumaran natong mga Pilipino, isip o nga nanahimong Katoliko o Kristiyano, or the 500 years of Christianity celebration nga itong sa ulugon sunod tuig. So, alang kaninyo nga buot, mahibaw unsa atong mga kalihukan, palihog lang kong follow sa atong Facebook, official Facebook page sa 500 Years of Christianity. So, angan is 500 Years of Christianity or 500YOC. Kay doon na tayo mga gihimo na nga pagpangandam, labi na sa mga social media activities. O makiglambigit sa punyata sa Pauline Sisters, alang sa atong mga pagpahigayon. Bisan kung di pa pwede maka-physical nga itong mga kalihukan, apan padayang gihapon, pinagi sa virtual. Kay lagi, bisan pa sa itong problema, daghan kay tagrasya nga angay pasalamatan. Ang Ginoo maana kaninyo. Ug manalangin kaninyong tanan ng Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Halad ng misa, dadadiniw ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Buntag sa tanan, amping ug ampo ta.